Pilipino kinarindi. Hala, ano naman sa uno? Sige ah, wala rabis ah. Try it out. Are you doing, Kami? Are you doing, Kami? Bawa. Kenny, say hi to the YouTube. Hi, YouTube. Say hi, YouTube. Say hi, bawa. Nasulat sa. May plano sa ano? Say hi. Hi. Say hi. Okay. Lahat na. Write your name. Yum. Yummy. Yeah. Yeah. Oh, no, don't eat it. Yeah. Kami, look at me. Say hi to the camera. Kami. Camila. Say hi, Ashton. Kita mo to. Yang lamon naman dulu papya dulu. Atay na isa, mo pulihan na sila. Dila ay sila lang tabaw. Wah, nami. Kita mo sudahin. Oo nga. Yung hindi siya dalok. Hindi siya dalok yung kuya niya. Natira niya ng ano, pagkain. Okay, good job, buddy. Good job. You did? Oh, good job, sir. Thank you. O ba, typical Filipino kid. Masulat na lamisa. Hapa lang tayo. Hapa. Dahil ang bata mo. Hapa lang siya. Wala lamisa. Pulit na sa bukid. Wala lamisa. Sak. I'm taking video of Camila, Zach, please. Look at that. Nice, Kami. Kuha tag mo ron to. Lampar na to balakwa. Ngit. Study sa. Dila ay man sila. Sige, Sak. Wala man ka marabes. Sige. Mga Pilipino kinarindi. Hala, ano naman sa uno? Sige ah, wala rabis ah. Try it out. Ang tawa ah. Balikan ang mga ano, ari naman ta. Yum. Ako naman. Di ano si mo man? Ano lamig man? About happy si Camila ba? Kung lalay silang ano. Kwato lang para kami study si Mayura ah. Kwato lang para kami study si Mayura. Study siya. Wala suga. Baw ah, wala suga. Baw. Yes. Ay ang mami ho. Ay abaw ah, mua. Love you. Busy. Yes. Ay ang mami ang dugo, la istorbo. Na. Malakat ko. Open door. Tuntun bata.